So sa ka. Ano pala sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Negros Oriental. Ang atuang tatampo nagdasangan nga malu. Ha? Mularga ka sa Cebu, Malo? O, Don. Mag-usa ka dito sa Cebu. Gichatan man ko sa ko amiga nga nagkinahanglan ko ng tindera ang iyang gitrabahoan nga butika. Unya, mo trabaho ka? Di naman ko maglisod anong trabaho agod kay nakatrabaho na ba ako butika sa daga pa ko. Unya, di lang di ka manarbaho, day. Lisod kaayo Don, uy. Kuwang kayo ang imong kita sa pag-drive og motor. Maong kinahanglan gid nga mo trabaho ko. Kinahanglan nga mo abag gid ko nimo. Unya, ang atong anak. Ay, di naman na problema sa Angel good kay dako naman na. 10 anyos na baya na. Maong ayaw na lang kog pugni, Don. Kay para ra ni sa tong kaayuhan ang akong gibuhat. Onya, nak. Adon ako, ha? Imo di kong biyaan, ma. Ayaw na paghilak, God. Manawag ra ko permini mo. Ayaw lang paglakaw, ma. Kay mingawan man ko nimo. Mingawan man sa kunimo, anak. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton aron makatabang ko sa imong pag-eskwela. Pag-amping dito, ha, day. O, Dong. O gamo sa dinhi pag-amping mo. O, day. Si Angel, ha? Ayaw kalimot sa oras nga imo siyang ihatod kuha sa eskwelahan. Ako rin bahala, day. Ma, amping. Amping sad, anak. O ayaw pabadlong ni Papa nimo, ha? Oh, ma. Abi na ko, dili ka mo anhig sa buday. Na, dili mahimo, day, uy. Kay lisod na kyud ang among kahimtang dito sa amo, day. Kuwang kayo ang kita ni Dondon. Mauligi, uy. Unsaon, mahal na biya kayo mga palitunon ron. Maok yun. Unya, kano sa amata magsugod og trabaho, day? Ugma, day. Mahimo na ka mo sugod og trabaho. Nahibaw naman to sa ma'am nga na ako ipasod og trabaho. Unya, asa man ta mo... Ako, asa mo ko istar, day? Naramay gipapuyan ang atong amo, good. Pero maulagi. Magliti ka og 20 sa motor paingon sa tumpuyan. Okay ra na, uy. Ayaw ka bala ka sa day kay dili mo sa kaayo kapoy ng trabaho, ah. Dili man kayo daghan ang mga customers din, eh. Mayo hinuon. Unya, ang nakaayo pag yun, doon na kay day off ka usa, sa usa ka semana. Unya, sinima na pagid ang sweldo. Kanindot ko, day. Bulang. Paabutan lang ko kadiyot, ha, kay hapit naman ko mo out. Dungan rata paingon sa tumpuyan. Sige, day. Salamat in taon kay nakasuotan kong trabaho. Inigsweldo na ako. Pagpadadahin ko sa amo. Kumusta man mo diha, Dong? Okay na, day. Ikaw, kumusta man ka? Nagsugod na kong trabaho, Dong. Magpadara ko ni mo kwarta kay sinima naman ang mong sweldo. Mayo hinoon, day. Sige, Dong, ha? Nanawag ra ko ni mo kay break pa manamo, God. Sige, day. Amping, ha? I love you. I love you, Dong. Na all, like I love you. Recorded by Radio Mo TV. Ikaw mong guday na, Didet. Kuyawa na ako ni mo, uy. Abi mo na kong kinsinasa kong luyo. Ako yung tao ni Day. Mayos ka, Day, no? Kaya magsige kag monitors inyo. Ay, day, uy. Kay in town. Layo, ba na ako akong pamilya, day. Ang atong mahimo ini, tawag-tawag ra kita kung makabakante ta. Maog yun. Unari kog uli ni mo niya, ha? Kay 7 p.m. pa man ko mo out niya. 8 p.m. man ka. Okay ra, day.
Salamat kay out na kinako. Makarelax na ko. Uy, wa may motor nga ni Aki. Lakaw na lang ko eh. Miss, sakay ka? Imbis maglakaw ko, naanahin o yung motor. Sakay ka, miss? Sakay ko, Miko. Halimi kami kay... Suluban ka aning helmet, be. Ay, di lang ko mag-helmet, Migo, eh. Kay wabi tayo manakop, kay sudlunon man ang imong hatda na ako. Sige lang, miss. Pag-helmet lang yun kay... Para ba nasa yung safety ba? Okay, naka-helmet na ka. Okay, sakay na. Dali. Humutag helmet taw hana, Humutsot kayo siya na. Asa man tamig ka? Detsyo lang, Migo. Paingon tas babaw. Okay. Lugar lang ko, Miko. Okay, miga. Okay. Kadiyot sa Migo ha, kay manaog sa ko. May problema. Taga din ka, miga? Dili, uy. Taga Negros ko. Aw. Bayad, Migo. Salamat. Ay, kadiyot sa... Ha? Nga naman. Kuha nga na akong bayad. 20 naman ang mong plate din eh. Sakto ra mo gud ni. Lihog kog type sa imong number diri mi gabi sa imong cellphone. Ha? Sa imong cellphone? Oo. Nga naman. Kay ako lang kang sukion ba para inig-out nimo. Makasakay dayon ka. Sige na, di bitaw ko daotang tao bitaw. Oh, sige na lang, good. Ambi na imong cellphone, Bi, kay akong itype pang akong number. Ay, salamat. Nakarelax na yung taon ko. Kita sa maning nanawag na ako. Hello? Hi, kumusta? Kinsa ni? Oh, daliang nalimot Wa bitaw ko makailan ni mo? Wa ba ma-register ang imong number dali sa akong cellphone? Ay, ako rin katubang driver sa motor nga mong gisakyan. Aw, ikaw di ay ni? Nga na nawag man kami ko. Gusto ko may bawas imong pangan. Di diretso biya ka og lakaw gani ha. Kumani mo og type sa imong number. Ang saon, nagdali manggug ko. Malo, tawagan lang kong Malo. Malo. Ako sad si Ray. Okay ra nimo nga magistoryahan na ita? Dili ko makasamok nimo. Okay raman. Papaman sa kudo ka Unsa may imong gustong mahibawaan ako? Picksap. Hala, dili ka mo tuos akong gisulti nga minyo ko ug may usa ka anak. Di kay ko mutuo nga minyo ka. Kay daga mo kay katanaw na. Sus, pananaw ra na nimo oy. Sige na oy, matuog na ko ha kay manglaba pa kog sayo ugma. Mo duty pa baya ko. Sige malo. At nga nang tika ugma ha. Inig out nimo. Okay. Malo, sakay na, dali na. Uy, hala. Ni aman lagi ka. Ganihara ka? Magkuhay pa oy. Namong ko'y gihatod nga pasahero diya sa unahan. Nidiritso na lang ko din kay hapit naman alas 8 sad. Dali na. Ano na yung pagkaod ha kay ako na kang ihatod sa inyong gipuyan. Nagtuo ba kog imo kong ihatod sa akong gipuy-an? Nakigpangaon ka naman hinuon ako. Na-feel mong good na ako nga gigutom ka. Maong nakigpangaon na lang ko nimo. Ngano bang buutan man ka nako? Walang. Gaan na akong buot nimo ba? Maong nagigsuod ko nimo. Mao ba? Kano sa day ang imong day off? Ogma, day off na ako. Thursday man. Okay kayo. Manuroy ta. Asa man sa tamanuroy? Mangita tag lugar nga priskong hangin. Aron sad ba makarelax ka ba? Di kay pulos na lang ka trabaho ba? Ay, mao lagi eh. Kapoy sa baya puro trabaho no. Mao ganing isuroy ta ka aron ma-relax ka. Ugma ha, manuroy ta. Wow! Indot tago din ni Ray. Presko pagit kayong hangin, oh. Di ba? Nindot kesa. Lagi, no.
Ay, kanindot sa kong pamati. Nindot yun. Okay, okay. Dali. Mangita tagkalingkuran na to. Bawa man sa datong problema ining dapita, uy. Mao yun. Ngano di nga, imo man kong gisoray tinhiray. Gusto lang ko nga ma-relax ka gamay. Kaya naibawang ko nga, gikapoy kasi ng trabaho. O garon sad ba nga, magsulti-sulti ta, o masultisan na ako dyan mo, ang akong gibati. Oh, Ray. I love you, Malo. Ray. Ngano bang nanguyabang ka na ako nga minyo man ko? Kung saan na ako nga, ikaw man ang gipitik sa akong kasing-kasing. Ray. Naibaw ko nga may pagtanaw sa kanako. Imo lang gipugnan. Oh. Tawra ta, Malo. Ugwa ta may baw kung kano sa takutubin kalibutana. Mo nga tagig kalipay ng mong kaugalingo. Ayaw pog imong gipati. Uy, ugak sa ba? Basig na yung makakita na to. Mamaya ta din eh. Mangita tagdapit nga kita lang doha. Wala. Happy? Nakasa ako sa kumbana. Parehas na. Nakasasag ko sa kong asawa. Unsa? Minyo day ka? O Malo, minyo ko. Ug may duha ka anak. Kiduo ko. Nakiglambigit ko og taong minyo. Naunsa mo ka? Nangupaw magug ka. Doon na nakahasol ni mo? Dalabi, online sa kumukton. I love you, love. Oh, naunsa ba ka? Ngilak magug ka. Pila na kayo nga may nahitabo na to, Ray. Nakonsensya ako sa kong ibuhat. Pero dili ko makahimo sa pagpian nimo. Kinadutlan ako nimo. Magpangitan ako sa mong pagbangka na ako. Parehas tagkipati, Malo. Di na sa kumakahimo sa pagbiya ni mo kay mingawon kay ko ni mo. Pero dili di maayo. Kay pulos na may pamilya, Ray. Di lang nato pasagdan ng itong pamilya. O di sad ta magbuwag. Mag-amping lang kita nga di ta nila mahibawaan. Masakit ang umibig. Nahibaw ko nga dakong sayop ang among gibuhat ni Ray. Unsaon man nga, parehas maming may kugma sa usag-usa. Karon, nagpabilin pang tinago-tago ang among relasyon. O wa mi mahibaw kung unsay among sangkuan sa umaabot. Dinhi na lang kutob, o dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na mga igalang kaagi ni Malu nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagalahan Nakaw na Pag-ibig. Gigibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa pusong tolerant. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit, ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sylvia. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan, not like the movies. Why can't it be? Recorded by Radio Mo TV. Wag yun na ang nguyab yung best friend mo. Wawi, best friend sa mi. Unya ikaw, best friend na gid kay imong tanaw niya. Huh? Ha? Sa ko tanaw no, dili. Lahi mo tinanawan niya. Tugad sa tinuod bi. Na kay feelings niya no. Bitaw, to be honest, dugay Pero, murag no chance man. Uy, wala may baho no. Basin pa di ay mausab ang hangin. Og pohon manguyab siya nimo. O di ba? Di ba yan na imposible? Ha? Day. Oh, tara imo. Flowers? Hmm. Wow ha? All my life, all those years nga nagkauban ta, karon pagka makahatag og buwak nako. Ano? Pwede mo hatag og buwak ang best friend? Pwede man, pero syempre, wa ko maanad no. Aw, abi na lang bi. Ayaw uy. Ipa-frame ko ni. Pa-frame nimo? Oo, syempre. First time in history ni. Aw. So unsa man? Duwang tagpanood ron? Hala, pwede dili lang sa... Nga naman. Bas malain si Jasmine ako, good. Murag, nagluod na ba to nako? Oh, kung di mo nalalip o ba na to? Okay ra? Happy thank you kumang lood ni mo, ha? Ha? Nga naman? Imo na lang kong biyaan. Jasmine. Sa una, ako may permi mong kauban og lunch. Nya karon si Red na. Jasmine, girl. Ayun nagit pang luod, ha? Dugi na lang akong best friend si Red. Mga bata pa mi, suod na kaayo na nako siya. Kisa may dili mang luod, be. Ikaw ra ba akong gitreat cute as close friend din sa eskwelahan? Naibaw lagi ko. Mabitang ni ako karon aron pangutanon ka, basin gusto kang mo-join na mo sa lunch. Ha? Sige na. Okay ra? Oh, nalugong dili. Hi, Red. Okay na bitaw nga ni-join ko sa inyong lunch karon? Okay na, oy. See? Okay na lagi. Si magkani mo yung nag-initiate na pa-joinan ka na mas lunch? Thank you, ha? Og pasensya nga nagsamok-samok ko ninyo. Samok ba, oy? Okay lang, good. Pwede naman ka nga mag-uban-uban na mo. Kung wa kay laing close din, Thank you. Thank you, good kaayo. Sige na, mga una ta. Lahi na lagi inyong closeness ni Red ron, no? Ha? Ano nakasalti man ka? Mura naay something? Kamu na? Dili, uy. O, man siya manguyab na ako. Mao ba? Pero, to be honest, dagan siya mga gipakitang lihok ron nga bag-o para na ako. Like, iya ko hatagan og flowers, o baka chocolates. Tingali ko na feelings nga na-build up. Mo itanaw ni mo? Dili man sa imposible, kay gwapa man ka. Coming from the one na mas gwapa, ha? Mga flatter. Pero bitaw, seriously, if ever manguyab sa nimo unsa man, doon na ba say chance? Dugi na akong close si Red. O para na ako sa tanan akong na-meet ng mga lalaki, siya gid ang pinaka-green flag. So yeah, to be honest, nakog chance. Wow ha? Red man to ang name, pero at least, dili red flag. Nga naman ko eh. Dili naman hinuon ko makatog og tarong nga nagsige ko na hunap ni Red. Dili gina ko ikalimod nga. Bisag best friend lang ni, pero
Sobra pa sigala ako pagbati niya. Ilabi na pagkitron nga. Doon na siya mga gipakitang lihok na ako nga. Mo'y mas nakasamok na ako. Ay, doon na pagkita may chance, no? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Dili ka mo dungan og lunch na mo ni Red? Dili lang, Sylvia. May lakaw ko good. Sige. Next time na lang. Ay, sige, agreeing ang phone ni Red. Pero diligit mo to baga. Ay, mukhaon na lang kog ako Gutom na. Di na lagi kayo mo dool si Jasmine. May problema? Wa man. Pero ambot lang ha. Nakabantay bitaw ko niya nga murag naglikay siya nako. Wa ko mahibaw kung nakasaba ko niya or doon na siya gikalain ako. Tingali guilty. Ha? Guilty? Saan sa man? Yan, nakita na ko silang duha, silang Red. One time sa mall, nag-date sila. Ha? Sure ka? Yes, sure na sure. So, possible nga ba, Sen? Doon na sila yung relasyon ni Red. Day. Sylvia, kadiyot lang. Ngano? Paminawa una ko. Paminaunti ka? Para unsa? Hawa na ko tuyo Napasakitan ko? Kung tina-concern ka nako sa akong na-feel, ga unta nahibaw man ka, nga na ako'y na-feel ni Red, unta ni sulti ka nako. Dili ka dito pa nako sa laing tao mahibawan. Sylvia, sorry. Traidor. Sylvia! Si Red sa gawas. Dili ba ni mo adtoon? Ing napalihog mga gusto ko mo pahuway. Dili ko gusto disturbo. Sige, nak. Dili ka bagil magkikistorya. Tungod ni mong pangayoon ang buta nga imong gidaw nako. Sylvia. Gihatagan to ko ni mong mixed signals, Red. O si pagtuon ni man ako, batuon. Sylvia. Doon na pa kay patag-hatag og buwak og mga chocolates nako. And then one day, kalit ka lang wa magparamdam. O niya mahibawaan na lang ako slain nga uyab na mong Jasmine. Oh, nasakitan ko, Red. Tungod kay manhid ka. Sylvia. Sa'yo pa mga nilaom ko. Sa'yo pa akong kibuhat. Dili sayop, anak. Og dili sad sayop nga imo silang pasayloon sa ilang nabuhat. Masakit kaayo. Nahibaw ko. Dili man kinahanglan nga karon gud nimo sila pasayloon ba? Pero unta, andam ka mo pasaylo nila kung kanus aandam na ka. Ma. Buwag naman sila si Jasmine, hagbayra. Unsa? Mao ba? Oy, klaro, kaysa mong mga mata. Murag naghupamangyod ka, ha? Ha? Uy, Si Red. ay ka. Di ka ni, it's a sign. Ha? Thank you nga misugot ka nga makita ta karon.
Mag 3 years na po, sukad sa last na to pa nakita. Mao gyud. Pwede ba ko mahibaw kung nganong nakikita ka na ako karon? Gusto na ko maibaw kung napasaylo na ba ko nimo. Ooy, napasaylo na ti ka. Dugay na to. Kalimtan na lang ta nato. Salamat, Sylvia. Tungod ka dili ko mahimutang kung hangtod karon doon nagaghapoy kasuko na ako. Ug mas dili ko gusto nga magpagkasal nga dili pa nako matarong kung unsa may naguba na to. Paslo na ka? O Sylvia, gusto ta kong invite ti ka sa among kasal ni Jasmine. Please, agbabayagid ha. Usa kas mga pinaka-importanting tao para nako ng adlaw. Time pa, nagbalik mo? Oh. Iyang reject ang first proposal tungod nimo. Tungod kay parehas nako. Grabe sad ang iyang konsensya. Mao nga nagkabuwag mi. Ug bisaad siya nako. Kung maoki na kuno ta, ana ra siya magpakasal nako. Red. I'm your average dreamer. I'm the truest case. Time, na broken-hearted na sad ko. But this time, mas nadawat na nako nga tingali. Dili gyud kami sa akong best friend ang nakatadahan na para sa usag-usa. Dingin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Pagdali diyanan, kay maptan taguan. Una lang, Jorex, kay hinay man ko mulakaw good. Nya, bukat pa ginang akong bagay na itagang libro. Piyain na lang ko. Di man gud pwede nga biyaan ta ka. Unya, pi, kay hinay man ko mulakaw, pi. Baby, ang binambag ni mo, be, kaya kuidaan na. Ayaw lang, uy. Taka nakagta. Napapaya kay bag. Sige lang gud, kaya na lagi nako. Imo ni ano? Banana Q? Oh, nagpalit manggod ko niya ako kang diapilan. Nga nung kiapilan man ko nimo? Kay, pinangga man ka nako. Thank you. Dali tagkaon kay hapit na ba magsugod ang klase? Dali aras panahon, Rex, ha? Walang hibaw high school na ta. Mao gyud, wala lagwa. Usa na lang katuig ang kuwang, mo graduate na ta. Mao lagi. Anya unsa man, magsige lang gyapon tag kuyog inig. Uli na to? Aw, anak gyud ha. Kay doon naman tagbay. Bay Jorix, mangutana ko nimo ba? Unsa man na baydante? Uyab na mo ni Anan? Ngano nakapangutan mo ka ana bay? Pero may manggugpo makita niya ba nga magkuyog mo? Mao nangutana ko ba kung uyab ba mo? Prince Rami anak niya bay. Aw mo ba? Kung mo na, pwede na day kung manguyab ni Anan. Ha? Daon sa man ko. Yan, ang tingkag man lang akong dunggan pag ingon ni Dante nga manguyab siya ni Ann. Nga naman ko. Ha? Dili ka makikuyog na ko? O, Rex. Dili lang ta magkuyog. Nga naman. Ako lang yatod si Ann, Bay Jorix. Oh. Sige, bay. Ha? Uyab na mo ni Dante? O, Rex. Mau ba? Naunsa di ka? Wa man. Wa ka malipay nga nakauyab na ako? Lipay man. Good luck sa inyong relasyon, Ann.
sa man ko. Yan ang gisakitan man ko nga. Nagkauyab sila si Dante ug Anan. Nahigugma ka ako ni Anan. Recorded by Radio Mo TV. Gila ay mahinoon ko. Nawa ko'y kauban sa akong pagpauli. Naanad ko nga permi may magkauban si Ann. Ayaw pa! Nigara ka ha? Gilukro ba na? Si Dante o may kauban siyang babae? Dili ko mo to. Ann, Nahibaw ko nga imo ra ng butang-butang, Jorex. tinuod lagi akong gisultian. May kauban nga babae si Dante o sweet kay sila. Sakto na ko no, be. Ann, Nahibaw man ko ba? Nga imo lang gidaot si Dante kay may gusto ka nako. Ann, Nagtuo kag wa ko makabantay nga naibog ka nako, ha? Dugay na kong naniid ni mo, Jorex. Nga may gusto ka nako. Pero dili ka makasulti. Mauna nga nagbuhat-buhat kag istorya aron magkabuwag mi. Ann? Nga naman ka? Nga nung naghilakman ka? Tinuod ay mo gisulti na ako, Rex. Ha? Akong nasakpan si Dante nga may laing uyab. Unsa? Og ako na sa gibuwagan. Rex, pasaylo ako sa kong pagpasakit ni mo. Sa pagsulti na ko ni mong dili maayo. Okay, Ray. Ay rato ka lahunaan. Nganong nanglingkod man ta din eh. Abi na kong mamauli na ta. Karon lang taod-taod. Gimingaw lang ko din ni Lapita. Pailamdom ko sa gagmay patang mga bata. Nga permitang mapahuay din sa dili patang mamauli. Lagi sa? Tanawa, Rex. Ang unsa man? Naapa ang duha na to kapangan nga imong gikulit inis punuan sa kahoy. Hawa bakit mawa? Parehas akong feelings ni mo. Nga wagin mawa. Jorex, Tinuod ba itong imong ingon nga naibog ko nimo? I love you, Ann. Jorex, Bahalag masuko ka na ako. Ang importante nga, mahibaw ka. Nga may feelings ko nimo. love man ka nako. Tinuod? Lagi. Pero as a friend, Gusto na ko nga labaw pa sa friend nga atong relasyon, Ann. Jorex, Suway lang kong sugot ko. Basin pa nag-work ang atong relasyon. ha? Sige na. Sugta lang ko. Kung panalit-nilit ang magkasinabot, aw di, magbuwag ta. Oh, sige. Pagtarong pa. Ano sa man, uyab na ta? Una, ako na kang gisugot. Salamatan. Pero, dili lang na to seryoso na nga to relasyon, ha? Kinahanglan nga, muhuman kita eskwela. Oo, uan. Ha? Love na ko nimo? Oh, Jorex. Sa pila ka buwan nga nakauyab ta, og sa imong pag-care nako, nakatunog ko sa pagkikugma nimo. Salamat, Anan. Basta kay ayaw lang gyud kog pinuangi, Rex, ha? Ayaw kog pasakit, eh. Oo, oo. Ako na isaan ni mo, An.
ka sa Cebu mo eskwela o college? Orex, mao may gusto sa akong parents ko nga ato ko eskwela college. Kung mauna, magkalagyo dita ini. Sige lang, good. Wag daw ganay lang ta. Pag-amping ba dito ha? Ikaw sad ha? Pag-amping din eh. I love you, Ann. I love you to, Jorex. Kumusta na magaliha? Mingaw na kaayo ni mo. Parehas deta. Ako sa gimingaw na kay ko nimo. Sige lang. Kaya ko man ako eskwela. Magkita naman nun yata. Bayo ang tagdili ka malimot na ako, Ann. Dili na mahitabo, Rex. Salamat, Ann. Ang sumna sa Ann. Di naman mo reply sa ako mga message niya. Pigta ni Bi. Ayaw na pag-contact na ako. Ann, Ayaw na kong samok-samok ka pa. Kinala ko na yung uyab diri. unsa? Jorex, nakakita na kong lalaki nga love kit kaayo na ako. Maong makibuwag na ko nimo. Ann, ginuo ko. Kasakit yung gibuhat ni mo lang ko, Ann. Sakit kayo ni. Huwag ko magdahom nga makahimo si An sa pagbinuang nako. Sa pagkakaroon, nag-eskwela pa ko. O hinahinay na ko nga nakalimot ni An. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga katumang higalang kaagi ni Jorex nga taga General Santos City uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagalahan ibang iba ka na nga. Ang maong kaagi gibahatan na sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulamanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ayong ito kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jean. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Till I Met You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Makining usa ka babay nga taga Paknaan, Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jen. Tabangan di ka, Bi. Thank you, best. Okay ra ka? Okay naman. Nga na di ay. Erika, bisan pagminyo ka. Di ko masugot no, nga dili na ko priority ni mo. Uy, priority gyapon di ka, uy. Lagi. Lakas ka na ako, no? Okay rin mo nga ingon anak at lingi imong uyab sa iyang best friend? O ang iyang best friend nga niya? Day. Kaya kung ako'y pangutan-o ni mo, no? Dili cute. Bisan pag best friend sila, pero dili maayo sa pananaw sa uban tungod kay uyab mo. Close lang gid sila. Ay, naibaw man ko ba?
Nahibaw kong gisakitan ka pero dili lang ka mo angkon. Day, Naman ti kasulti, nasawa pa ka mo abot sa kong kinabuhi, na si Tessa. Eric. Maong please, next time nga imo pang isingit si Tessa sa atong topic, mag-away na kita. Eric. Thank you! Thank you! Ninyo! Thank you, ninyo! Wara man ka magmahay. Unsa man ang pangutan na, ha, uy? Ganang magmahay man ko. Siya gani akong gipiling pakaslan, diba? Well, good luck sa imong marriage life, Day. Thank you, Day. Nadugay lagi kag uli ron. Ayon sa akong Miss Tessa, di pa man ko papaulion. Kay sukad ko no namin nyo ta. Tagsa na lang ko no kumuhatag og time niya. Mao ba? Sige na, mga tuog na ta. Kay sayo pa atong trabaho niya. Doka, pagod na to. Lagi? Wa ko makatarog to gabi, igod. Kay? Okay, fine. Di na lang ko mangutana. Coffee ni mo, Gihatag ni William. Ha? Kano pa si makabantay nga ganina rin kang nagsigi panguyab. Dili gid akong mahibaw nga perte din mong dukaa. Nganong gihatagan mo ko niya, ani? Ay baya, no? Murag yung kakaroon pa niya, uy. Sa una bitaw nga wa pa ka maminyo. Grabe ba kay siya ka-attentive ni mo? Bisag wa pa kay isulti pero kay bawo na sa mong kinahanglan. Pero, Hala, no? Ay, kung ina nga, dili na ni mo dawaton. Haler, dawatan na, uy. Concern naman siya ni mo. Og nadawat naman sa niya nga wa na say chance ni mo. Day. Agiwan na tika dihaon niya, ha? Para magdungan tagpauli. Okay, sige. Sige, Han. Bye. I love you. I love you too. Dili pa ka mo uli? Naghuwat kong Eric, Day. Kuhaon man kuno ko niya din, he. Mao ba? Okay, sige. Una lang ko ni mo, ha? Sige, Day. Amping. Ikaw pod. Asa na, Miss Eric? Wa man gihapon abot hangtod karon. Nanira na lang ang building. Kusog ra pa kayo ang uwan. Jen! Dali, sakay! Ihatod ka! Ha? Recorded by Radio Mo TV. Asa ba na si Eric? Ambot lagi, oy. Dili man makontak ang cellphone. Kanalagani kay naabtante ka. Di sure ba isa kay dito dapita sa atong building? Maog yun. Salamat kaayo, William. No problem. Oh, yan ang data dol sa inyo. Okay. William, osbon ko. Salamat gid kaayo. You're welcome. Ato na ko. Isa tong naghato nimo? Si William. Katong nakagusto nimo? Iyara kong gihatod, kinay usa diha, nga nisaad nga iya kong kuhaon, pero wa gid mo abot. Gabi sa gunsaon ako kontak, dili gid makontak. Dito kong Tessa. Doon na siya problema. Maong ako unang gi-comfort.
Mao ba? Samtang ako nga imong asawa, imo lagi pasagdan? Wa man ti ka pasagdi. Nalubat ko. Niadto ko dito pero wa na ka. Ha? Grabihan, no? Oya, wagit ka makaunahon ang pahibaw man lang sa tao nga nagpaabot ni mo? Doon na may number star sana ako, diba? Wagit ka makitawag niya? May mo ba ayaw ni mo ang isyu? O ganong dili man? Abi ni mo, Eric, bisag sakit sa kong buot na usa lang kahangyo ang bayhanan na adayon ka. Pero gidawat ko na. Pero unta sa mga higayon nga nagkinahanglan kog bana, piliapod ko kay asawa ko nimo. Asawa na ko nimo. Oh, Jane! Sorry na. Sige na. Pamaho na diha. Muuna na lang ko nimo kay malate na ko. Jane. Amayo rasad nga imong giingod adto oy. Aron magmatngon siya. At least na-happy ko para nimo kay gibarugan na gid mo imong pag-aasawa. Kung sa una, musugot lang ko nga sayon nun ra ko nila. Karon, dili na. Kana! Han, sorry na. Eric, unsa ba? Sa'yo pa ko ugma. Han, please, pasayloan ako. Naibaw kong sayop ka ito. Promise na ko, di na mausap. Sure ka? O lagi. Unta, this time, dili na kay kutob na sa istorya, ha? Unta, ipakita po ni mas lihok, Eric. O Jane, mahal kayo ka. Og sorry. Okay na. Sige na. Gipasahilo na tika. I love you, Jane. I love you too, Eric. Tessa, diba? Mura lagi ka guway planong mo adto. Hey. Jane, sorry. Nga nang nag-sorry ka? Na ako'y wag gisulti nimo. Eric. Ang tinuod, na konsensya kay ko nimo. Maong di na ako kayang itago pa nimo. Sultihi ko. Nakasaad ko nimo. Unsa? Ang tinuod, hapit dunay nahitabo na mo ni Tisa doon higayon na nga wati ka makuha. Unsa? Pero tuhoy ko, way nahitabo na mo. Siya mo'y ni-initiate og una pero ako siyang gipalaw. Tungod kay higala ragid ang akong pagtanaw niya. Unsa? Maong kung nakabantay ka, wa na gimi magkita sa kadadto. Ha? Giputol na nako ang among communication niya. Og na-realize na ko nga bahalag mawa siya nako. Basta di lang ikaw. Eric. Mahal kay ti ka, Jane. Og di na ko kayang mawa ka. Salamat, Eric. Dili sa dako kayang mawa ka na ako. Never dream, 'cause I always thought that dreaming was. Tinuod lang. Sukad lang nga wala sa communication pa ni Eric. Mas witness Eric na ako. Ug mas naa nami quality time sa akong bana. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Jen
nga taga Paknaan, Mandawi City, Cebu. Uban din sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Till I Met You. Igibato no doa sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tolomanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Yung tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Romel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You're My Best Friend. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Hipodromo, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Romel. Mel, ayaw kalimot inig Sabado ha. Birthday na ako. Oh, lagi, sige, balik ko eh. Naniguro lang ko eh. Kaya ako nakailara ba kay ko nimo? Limtanon ba kay ka? Oo, limtanon bida ko. Pero huwag yun ko, malimot nga gikisan ko ni mo atong nahubog ka. Ing nagsumbaga. Kalma lang, God. Makalimot yung kasi mong pangaan ba kung masumbagan ka? Kalma lang. Kalma. Chill lang. No, Brad. Sa iwan ni mo nanawag, God. Ayun, hapon pa day sa California, no? Pero, ano na, asad tao, no? Yung alas 6, mas buntag dere. Pasensya na. Excited lagi kayo ko nga mabalita nimo. Muli na sa Pilipinas. Tarong ba? Kanasa? Ay na. Sabado kumabot na sa Pilipinas. Sugata ko ha. Brad! Ay, mga hawak pa kita. Mingawan ako. Mingaw sa kayo ko ni mo. Pero ay palabi di agakos na ko. Sige, panghawak ko yun. Maantang bayo ta din eh. Kamalisyoso sa nimo. Ay, sus. Brad. Mingawa gila ko ni mo, Brad. How are you naman? Okay na kayo, Brad. Okay, ikaw, kumusta na magkap? Romel? Uy. Hi! Uy, How are you? Joby? Wow, ikaw na. Di ko apang kagsamot, Job. Kumusta, Job? I'm good. Oo, dili ko pwede magkakos nimo. Ya si Joby, pwede. Oh my gosh, kuya. Igihangit ka kasi mga amigo, uy. Anoy, ato na ta. Kay daghan kong plano rong adlaw. Pero, mangaon sa ta. Ay, kakapoy. Way uso jet lag niya, no? Diretso mo shopping. Okay. Wa mami makapamalit daan dito, God. Maayo gani kay nakalugar ka karon. Awa mo ko'y duty ron. Sabado man. Yala. Sabado. Sabado nang dero, no? Saan mo oras, ha? Patay. Alas 8 na. Patay ko ni Nika, ani. Nagunsa man ka din eh. Ikay manghipos ta mga lamisa? Nika, sorry na, good. Nawa, gid sa kong nahuna, gid. Okay raw eh. Kinsa raman sa ko ba? Kumpara sa imong mga friends nga gikan sa States. Di man sa ingon na, good. Nalimot lang yun ko. Maura na, sorry gid kay, ha? Sorry na, ha? Sorry, ha? Salig lang yung kada.
Napaisodan dito. Kaon na dito. Uy. Okay na, mi. Di pa ta okay. Di pa di ay. Sige na, good sorry na lagi. Ay, kabla ka. Nay okasyon sa ilang jirek sunod adlaw. Dadon ti ka, ha? Jovi, Jeric, si Nika, childhood friend ako. Next, si Jovi ug Jeric. Hi there! Excuse Naabot ng uban akong friends. Kuya Jeric, come with me please. Okay. Excuse us. Guwapa no? Si Juvie? Lain sa kay si Jeric. Siyempre si Jovi. Type ni mo? Oo. Panguyaban ni mo? Oh, kung sugod si Jeric. Murag di maayo, Meloy. Ha? Klaro man nga liberate na itong bayhana. Nga ikaw, conservative ba ka? Ay, andam kong mag-usab para niyo eh. Basta sugton lang ko niya. Are you serious? Manguyab ka na ako? Oh, nganong mura magnakurat man ka? Kaya nagtuumagod ko nga na something between ninyo ni Kuya Jeric. Dali kasi masuko kung mahibaw siya nga manguyab ka? Oh, ha? Recorded by Radio Mo TV. Wa ko makasabot kung nun sa point ni mo, Job. Makasabot raon niya ka. Manglaan ta tomorrow. Kuyuga si Nika. Enough na ba ni? Or, sa man? Mag-order pa taglain? Sakto na niyo eh. Daghan na ni. Romel, di ba dugay mong friends ni Nika? O sakit mo magka-develop pa, no? Di na mahitabo, Job, oy. Kay dili sa man niya ang mga type ni Romel. Nakailagay ko sa kong amigo. Mao ba? Dili sama na ako? Nga naman, unsa man yung mga type niya? Sama ni mo? Ha? Guys, chill lang, ha? Tay pa. Kung ano gud taong sama ni Jeric next. Unsay pagtuon mo nako? Bayot? Di ko makaingon. Pero, ambot lang ka ng usa diha. Ha? Diba? O sa nagisulti na ako ni mo. Ayaw kong ingna nga, wa paghihapon ka makasabot. Di ko gusto magunahon na og bati. Basta imong tubag ra, mo'y gusto na ko madungog. Job. Okay, fine. So, ayan na to. Unsa? Uyab na mo? Uyab na mo? Oh, Romel, Brad. Wala ka mangutanan akong daan, uy. Kung okay ba ko? O ikaw sa Jovi, ngano magkamananghid ako? Kuya, dagko na mi. Di na ko kinahanglan mananghid pa nimo. Bahala na ka, Romel, eh. Dako naman ka ba? Excuse me, muli na ko. Mel, sige na. Mag-party ta tonight. Sige na. gikapoy lagi ko, gikan ko sa trabaho, Job. Ug usa pa, ikaw, waka kapuyag sigig party. Kada gabiin ang nagkasigig party, di ba? Bahala ka eh. Kung dili ka ayaw, di ko mamugos. Ay, sige. Ubanan, di ka mo party unya. Di naman mo magbuwag hapit kamong duha, eh. Ako may gikulbaan para ni mo, Brad. Nga naman. Maong dili ko uyon nga magkauyab mo. Kay pulanon ka na si Jovi. O kung mahitabo na, buwagan na ka. O dili ko gusto masakitan ka. Kaya nga naman. Kaya na kay gusto na ko. Kisa may nagsulti ni mo, anak. Soltera ko, Brad Jeric. Unsa man ka? Bayot ka? Oo. Oh. Nakagusto ko nimo. Pero naibaw ko nga dihara kutob. Dili na ako ipuli ang atong pagka-amigo sa akong kibati.
Unsa? Kaluod ni mo, Jeric. Wa may sayo pa na. Bisag ako gani. Nahibungkos akong kaugalingon. Tomboy ko pero matrak po kong lalaki. Mo ba? Karon pali ko may bawa na. Ngano? Kung musulti ko ni mo nga gusto ti ka. Munsa ka ka. Oh, seryoso ka? Nakagusto sa gana ko? Dili to hinubog tong gihagkan ti ka. Mo to'y tinuod akong gibati. Oh, Nika? See? Kung wa pa sila mahibaw nga uyab ta, way mo tugan sa ilang feelings for you. Pero ako ilabot sa ilang mga feelings para nako. Importante nga kita na, Joey. Actually, Romel, dili gid ka type, bisag unsaon. Oh, Joey. Gisuwayan man ako. Pero, you're too boring for me. Opposite kaayo ta. Sorry, pero I think, dali na ko gustong padayonon pa ni nato. Nakasabot ko. Pero, okay ra ba nimo bisag friends lang ta? Yeah, sure. No problem. Og unta, mao sa nibuhato nimo ni Kuya Jeric ug ni Nika. Ayaw paglikay nila. Padayon ang inyong friendship. So, okay na ta? Oh, Brad. Way mausab? Way mausab. Di ko musugot nga maguba ang atong friendship tungod lang ani. Importante mo na ako. Ug di ko gustong mawa mo sa kong kinabuhi. Many people said true friends are hard to. Nakalitan mo ko sa akong mga naibawan bahin sa akong mga best friends, pero dili ni rason para pasagdan akong maguba ang tanan. Di man mutual ang among mga pagbati, pero ipaniguro na ako nga naara ko pirmi sa panahon nga magkinahanglan sila og amigo. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, RMA. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Romel nga taga Hipodromo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagulahan, You're my best friend. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. On me because you're my best friend. Payong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Enan. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, On Bended Knee. Recorded by Radio Mo TV. Bay, tanawon na akong kachat oh. Guwapa kayo. Bito no? Uy, filter man ha. Basig gwapa ra na ha, tungod sa filter ha. Unsa ka nas personal no? Kita ko yun is personal eh. Mao gini iyang naong. Mo ba? Inan, give me your phone. Ah, patay. Tay, ma'am? Nahibaw ka gyud nga dili pwede magdaog phone dinhi sa school. Pero ma'am, Give me your phone.
Giingnan ta na bitaw ka, gadili pwedeng magdaog phone sa eskwelahan. Gahi gid kaayo kag Sorry, ma. Sorry, sige ka lang sorry. Pagitag paagi ka makuha to ni balik. Kay dili na ko matubang sa imong maestra. O, ma. Ay sus, maproblema man ka na eh. Kasayon nas pagkuha ng balik ka. Sa yung taon? Ikaw pa? Alakas naman mo sa mga babae. Anong di man na mo gamito ni imong charm para makuha ni mo balik imong cellphone? Ha? Kanang charm ni mo. Sos, kadali na. Diskarte. Diskarte nas, ma'am. O diri na to may bawan. Kung unsa ka kamayang laki. Pwede. Sige, suwayan ako. Ma'am, oh. Unsa man ni? Snacks, ma'am. Maori gianhin mo sa faculty office para maghatag nako ani. Nga naman, para mauli na ako nimo ang cellphone. Badlungon gid kaayo kabisag unsaon inan. Dili, ma'am, eh. Pamawi na ako sa kong kabadlungon, ma'am. Sorry kay ma'am. Nya, sa may tanan ni mo. Nadutlan? Ha? Dutlan? Ang butang. Waman siya reaksyon. Paklay ka. Dong, inan. Lanas, ma'am. Adto ako sa faculty office after class. Uwara. Okay, ma'am. Yay, murag nadutlan yun na. Kuyogi ko mag-dinner. Unsa, ma'am? Na ako'y problema karon. Maong nagkinahanglan ko og kauban. Ug ikaw ang gusto na ko makauban kay for sure. Dili ka gid magpabadlong. Kay para ihatag na ko nimo ang cellphone, dili ba? Oh. Mao man ni ang hinungdan nga nung naghatag ka na kog snacks, di ba? Well, anyway, ayaw ka bala ka. Kaya ako may mubayad sa tanan. Nagkinahanglan lang gyud ko og kauban. Okay? Okay, ma'am. Wow! Busog na busog, oh. Daghan kay kagi-order, ma'am God. Pero gipaagi lang og tabi-tabi. Hurot na gihapon. Mga puti busugan ako, ma'am. Wasag ko magmahay nga, gidaghan ako ang gi-order. Kidaghan tang istoryahan. O, nindot ka man diyang ikastorya, enan. Ikaw sad, ma'am. Lahi akong pagtuo nga batasan nimo. Abi na ko istrikta ka. Daan malikay kang ikauban o ikaistorya. Enan. Kis-kis ko, be. Kis-kis ko. Mayo mo diskarte yung migo. Ay, lami. Kuha ang ginako ang iyang pagsalig, Brad. Kinahanglan nga, makagusto siya nako. Recorded by Radio Mo TV. Buwak? O, ma'am. Para nimo. Salamat. Murag, ka-special ba na ako, ani? Espesyal naman good ka, ma'am. Sukad nga nakaila ko sa imong batasan. Gawa sa imong pagka-maestra. Thank you, dong inan. Kay kung dili pa ka maestra, ma'am, ipanguyaban na ka. Oh. Kung dili pa lang sa tika estudyante, sugton dayon tika. Sa ato, ma'am, kay estudyante ko nimo, dili ko nimo sugton. Suway panguya para mahibawaan nimong tubaw. Ha? Uyab na mo. As in, uyab na yun. Oo. Oh, Misugot si Manang. amawa gini mo eh. Ako pa. Og, unya na nako siya bihaan kon makakuha na ko sa cellphone. Unya, makagraduate na ko. Phone, oh. Ma'am, nahibaw gid ka nga dili na mo yakong giapas. Nahibaw ko. Pero gusto lang gini akong iuli nimo. Ay, kung naapaunta na ako akong anak, ganahan unta ko nga makaila kaniya. Pero unsaon, kikuha man salbahis niyang amahan. Sigurado ko, ma'am, nga gwapa gid ang imong anak kay gwapa man kay ka. Gwapa gyud. Pero dito siya naliwat sa iyang amahan. Wa gani siguro makakita kaniya, makagusto kaniya. Di na may tabo, ma'am, eh.
Kay ikaw ray pinakagwapa para nako. Inan. Amaw gi ka, Brad. Amaw gi. Nakaiyagid uroy ni mo, no? Ako pa. Gamay na lang pag-antos, Brad. No, Brad. Makagraduate na kita. Congrats na to, Brad! Congrats sa to! Yehey! Ito na ko, Brad. Bye! Dali-dali ka guli. Dahil kay naglikay ka ni Ma'am Miriam. Oo. Di na madawi. Lodo na ko magkunahuna. Nako, nangita ang gito ni mo. Oh, pangambot lang. Basta kay dili na ko magpakita ni balik. Salamat kay dali kay ko nga nakakita og trabaho. Og sugudayan ko. Hi, Anan. Right? Anan, right? Oh, hello. Oh. Bago ko din eh. Dugay-dugay na ko din eh. So, if you need anything, just let me know. Ako'y bahala ni mo. Sa? Nakagusto kasi mo kauban sa trabaho? Yay! Lahi na saan ng biktima. Dili, Brad. Karon pa kumibati ini. Ha? Makaingon na gid ko nga love na gini. Nadutlan ko niya. Naku, ayay ka. Mo naging siguro na, Brad. Sa pagkipabot ni mo, panguya na yun. Ha? Manguyab ka na ako. Dali asad kod. Unsay dugayan. Pagka-realize na ako nga na-inlove ko nimo, wala ko magdugay-dugay pa. Kay dili na ko gusto nga maangkon ka pa sa uban. Sige, God. Total, ganahan man sad ko nimo. So, unsa pa may dugayan, diba? Kita na? Yes, Inan. Kita na. Babe, taon-taon naman kitang manag-uyab. Pero wa pa maghapon ko nimo ipailaila sa imong mga ginikanan. Maglisod ko pa ila nimo sa kong papa, uy. Kay stricto kaayo. Sa ako na lang ka, mama, ipalaila. Oh, ikaw? Ikaw maoy uyab ni Grace? Imo siyang anak? Nakaila ka niya, ma? Nakaila kaayo. Siya nga kung giingon ni mo nga dakong sayop nga nahitabo sa akong kinabuhi. Kay na in love ko sa lalaki nga igo na akong gigamit. Unsa? Ma'am, sorry. Grace, paminawa ko. Pahawa. Kiwa ka may bagon sa resulta sa mga gibuhat ni mama. Grace, mahal ti ka. Pero mahal na ko akong inahan. Mong dili ti ka mapasaylo, inan. Lakaw na. Samta makapugong pa ko. Grace. Atong hikayo nagig ko nakaingon nga gigabaan ako. Tungod sa ako mga gipangbuhat sa mga babae. Kay kung kanus ako nagtinarong og tinud-anay na in love, mausay dili na nako maangkon. Ako mo isad-an sa tanan. Diantos na ako bahala og sakit. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito may higalan kaagi ni Enan nga taga Inayawan, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagulahan Unbended Knee.